Guys, kami karon sa Sky Park. Asa makita na to mga nindot kayong suluyanan. Mo ipakita diri nga dako na tayong kausaban guys para sa mga bata nga wala na kasuroy. Daghang ganay nausab diri nanay mga daghang tan-awon. So pakita na mo diri ang kalasangan diri sa Sky Park guys. Sabi mga tip ng lingkod, mga bibig. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa juji. Sa ka na mag-open na dyan? Ay ka na taas yan no? Nakabila ka, naka-floor ka? Mambak kayo diha, murag mabuhi dyan kayo gabot kay dagat na na diha. Dagat na? Sibyo oh, Sibyo na siya dari dapit yan. Luta ko ito din yung dapita ito? Naman na ikuhan diya yung parang restaurant siguro na sa taas. Tauran na siya diya, Majestic. Majestic kohon? Oo, Majestic na. Tagiya guys, ikuhan. Di gwapo pero oso. Huwag kang paiyot, girl. Rinaldo, di ko gwapo pero oso. Luta ko ito din. 1 minute 37 seconds later. So ako rin si Kaiser TV guys. And this is Reynald, di gwapo pero oso. Nahanapay na daghang makita na to dito nga nindot nga tan-awon. So, diri nakita murag na Murag ko niya no, murag daghang kani siya kanang isda diri sa una. Oh, sa una isda ni dire. Karon bato na lang. Amo din siya gitawag og isda sa bato de. Daghan na ni mga tambasakan bro karon mo kito na lang dito. Oh, baki. Ano sa tambasakan yan mo? Tambasakan ba bantay nga nas katunggan kay lukso nga dagko kay mata.
Dagan ni siya sa kanang dito basakan. Mura ka ng katunggan ba niya. Mura man ni siya ka ng sapa nga naughan ba. Ito nindot ka ni din sa una. So ato ta sa Sana'y pag what's up mananap? So karon guys, kay nami karon din sa asa ni din dito ni Playground. playground ni or Sa una dito ni sa mga duanan mga bata karon kay dili na mga bata. ko nice good one good. Para asa ni siya? Yeah. Oh, Ano siya? Pero ako na siya kanang tandong pero ako na kanang sagbot dire. Green kayo na niya. Karon nalaya na tungod na sa kadugay kainit ba. so mo ni din guys, mo ni. Yung TikTok. Mo ni siya shower sa una. Karon guys na nag TikTok dire mga. Na-vlog ni. Yeah, welcome na vlog. Asa ni post ya? Sa DHP. Cut. Sarap balikan ng nakaraan. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo. Ibing kanan Maria Sumagata Masamsamit ya merienda Ng tango. Wait. Nawag sa gasolina. Nabali ang city ani. Karon nami din sa playground. Mga sa una daghang magduwa din yung mga bata. Karon wala na yung magduwa nga bata. Mga dagko na lang magduwa. So, tara, kayo gimi nga magduwa mga dagko di na mga bata. Apuyag dua eh. Kita mo ba? Di man eh. Ano na madlong guys. Bawal na magduwa ang mga bata. Pero bata og height. Bata kahit. Okay, makita sa Sa una wa sa una. nanay humigas. Karon guys So mo na to tong nakita guys nga mong ipatan-aw ninyo. Itong talanaw din sa SM Seaside Cebu. sa Sky Park o maduanan sa mga bata pa. Mga bata. Karon dili pa man pwede makasulod ang mga bata. So kami pa magsaro-saro, kami pa magduwa-duwa. Nya. Kapoy na maganang lakaw-lakaw kay singot na konti maho nang just Salamat kayo guys sa inyong pagdan-aw. Naganahan mo sa mong video. please like and share, subscribe. 君の虜になってしまえばきっと